Gipasinunggan ang city government sa Uzamis sa isip best local government unit component city atul sa PNP Day 2026 nga selebrasyon nagipahigayon sa Police Regional Office 10 nedtong Pebrero 9 sa regional headquarters nini sa grandstand sa Camp First Lieutenant Vicente G. Alagar, Lapasan, Cagayan de Oro City. Ang pasidungog gihatag isipag-ilas sa ilahang ligon o padayon nga panag-open sa syudad ug sa Philippine National Police sa pagpaligon sa kalinaw kahusay crime prevention programs o community-based policing. Gidawat ang award ni Councilor Marcelian C. Tapayan kisa chairman sa Committee on Peace and Order sa Konseho. Isip representante ni Ozama City Mayor Sam Norman Gofuentes. Ang mao nga pag-ila nagapakita sa aktibo suporta sa city government ubos sa kanuniasan sa Uzamis Administration sa mga inisyatiba sa kapulisan nga nakatampo sa epesyente nga paghatod sa serbisyo ug padayon nga kaluwasan sa katawhan ning dakbayan. Atol sa seremonya, sige pasinunggan usab sa Pro 10 ang mga nanagunang police personnel, PNP units ug mga partner stakeholders nga adunay dakong kontribusyon sa mandato ug misyon sa PNP. Ilang gidayeg ang Uzamis City isip usa ka ehemplo sa ligon nga police community partnership nga nagapalig-on sa kalinaw nga seguridad ug kalambuan. Nagapasalamat ang kapulisan sa Uzamis kadto sa kanuniasan sa Uzamis Administration sa ilang pasalig og kooperasyon og may pasalig nga magapadayon na ang mas ligon nga pagtinabangay alang sa mas kasaligan, responsive ug sentruhanong katawhan nga serbisyo sa kapulisan para sa tanang Uzamis Nons. Alang sa TXDD, ang Radyo Gampana, ang radyo sa simbahan, kini 0.4 Glen Ray Ruluna dan Agsarakbian.